everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas! May katapat na ako sa pag-usap ng Tagalog dito, ha? Dalawa na tayo! Dali na, Timandat. At doon na to sa police station. Sandali lang, Day. Bakit puntahin mo? Mag-unsa tayo! Asa mo, Grimilin? Dad, at kuan. Si Rodolfo, Day. Narinig kitang dalawa. O saan ako nabating nga buwan mo sa police station? Dad, kuan, kining... Nais ka niya, sir. Hello, Mandat! Nasuko ka, Dad? No. May parang gingging, no. I'm sorry, Dad, but... nakita man gud nako sa balita sa TV, di pa lang gidugay, Dad. Kato kining tao nga mitabang nga mabawi nga akong cellphone. Gusto lang kong magpasalamat niya, mapalipay niya sa effort kay iyang kahimo. Bemilin, may parang gingging. Huwag ka masayod sa imong gibuhat. No, Dad. You know... He's criminal. He is a criminal. Di kami magpaduol ni mga tauhana. Period. Dad. Purely maayo nga kung tumong, Timandat. Ning klase sa mga tao, naputaan sila sa mga pangitapo sa ilang kinabuhi. Hinungdan nga naingon sila ni ini. Alam ko, Inday Femilin. Pero alam na natin, si Daddy mo, Rodolfo, ha? Ayaw niyang mahamak ka sa masasama. Intindihin mo naman siya, Inday. Si Ama lamang. I just want to help, Timandat. Aba nako, nag-in-English ka naman, Inday. Mahirap tayo magkasundo dyan. Baka mahirapan ang kalabaw dyan. Usani sa akong advocacy, nga mutapang sa mga taong na kinahanglan sa akong tapang. To those individuals, sa mga klase nga tao nga ingon ini. Sao naman ini, ay? Hindi kita nakukuha ang sabi mo. Magtagalog ka na lamang at para tayo ay magkaintindihan. Kahit kunting pagtingin, pwede. Di ako sa akong office, Congressman. Kumusta ang toro, Colonel Martel? Manawag pa ko sa hipe sa Mau Station, Congressman. Naglabad akong kung unsaon ako pag-alkontra ni Bolilyaso ni Toro nako. Dili na sayon. Kaya kung di ka mag-amping o kuway basihan ang mga lakang nga imong himuon, Colonel, bunggo ka kaya. Mag-atubang ka dagang kaso. Maubitaw, sir, pero kailan ako tong arresting officer ni Toro og sa anak nining si GR. Lakip na to mga pulis nga may uban nila, mga tao puto na ako sa una. Pag-igsultihan ko pa sila. Ama ba? So, what problema? Sa'yo naman ang paghatag remedy ang problema, ha? Hello, sir. Hello. Hepe. Yes, sir, yes. Si Colonel Martil. Familiar ni mong akong tingog, ha? Binakog, nalimot ka na nako, Sir Islawan. Magseryo ko nimo, Sir Islawan. Kay doon naman ko ituyo og pangayoong pabor diha nimo. Ay, manghangyo lang ko nimo, sir. Nga ibalato na lang nako na si Toro og ang iyang anak. Kay, basig, wa pa na ninyo mablater diha ba? Kinasing-kasing lang hangyo, partner. Pwede ba? Unsa? Kasong administratibo? Uy! Ay, sayon rin na, sir. Ako rin bahala nimo. Ang imo rin mga tao, ang nakadakop nila, ang gikinahanglan. Ay, kailan ako sila? Ang ako ba, sir, nga nananghid lang ko nimo? Kay ikaw man ang ilang superior. Ayaw ka bala ka, Sir Islawan. Dili lagi ka mabulilyaso. Ako'y bahala.
Oo, okay sir, okay sir. Makikita ko nila. Okay, oo. Bye. Peh! Bisag wa siya mo demand o kwarta. Apan masabot sa iya mga sinultihan nga magpadatong. Ha! Pagkagamanan yun sa kwarta. Oo. Miyara mga sobre nga puno sa grasya. Pito man mo kabuok. Kamu na'y magbahin na ini, ha? Oh. Oo, ayaw mo panago to. Ang grasya dili may usikan kay makagaba. Og mulabay lang. Colonel Martel, kuan man gud sir. Pastilan baya ninyo. Mura po dugwa ako makailan ninyo da. Andirbi mo na ako sa una. Sa ako panghipi ninyo sa inyong station. Niya karon maginingon mo ana. Ang inyo ng buhaton nga usbon ang istorya. Nga nasayop na imos mga tao nga inyong gipang pick up. Nga si Toro o si GR, dili na mao ang inyong gipang gukod. Sa builisod, ana. Pero sir, ang mga witness sir ba? Ang mga nakasaksi si Tabo. Oh, naabaday mo der og witness batok ining duha? Magadungog lang sila sa nga ni Toro og JR, madlok na silang sungayon. Tinarong ning akong paghangyo ninyo, ha? Pero kung dili mo madag, tinarong aw naara ninyo. Magmahay yun mo, magkamumhumo. Kumusta na, Colonel Martel? Basta kwarta na'y muliho, Congressman. Mabuhi ang patay. Kay kinsa barong panahon na hindi mahangol sa bandol o tusgig nga tag sa kalibo. Ngumurag, gi almirulan o gi utaw, aron mugahi o manintal sa mga hangol. Gusto ka gid, Colonel. Kitang tanan sa grupo, miyagi, ana. Diba? Mao ni rason, Congressman, nga ang todron, bisan unsa pagkasubsob sa kampanya sa presidente batok sa illegal drugs, diligin ni mawa. Kana, tungod sa kwarta. Samtang daghan pa mga sama ni mo, Colonel Martel, nga protektor. Di gini mawa. Samtang daghan pa mga hangol. Magpadayon ang atong himaya. Kumusta ka man diha sa hideout, Toro? Dibatig kila ay Colonel Martel. Ay, pastil lang. Pagkabangag sa ilong bayain eh. Ay, agwantahan lang na. Sao, tinuyuan na nimo. Ang importante nga magpalinaw-linaw ka lang una diha. Pero kung doon ay operasyon, naagyod ka. O sir. Sorry kayo sir. Ha? Pagkabangag sa ilong nako. Sorry kayo. Salamat day kayo sa tanan. Angay kagyong mga og sore tungod sa paghugaw-hugaw muskungan. Ug angay kang magpasalamat kay kun wa pa ko, patay ka na og ang imong anak nga si GR. Mahay ba ko sir? Oh. Mahay ko. O sa may mo gimahayan? Nagmahay kang nagpasakop nako nga inaga ka man kayo? Sana'y tabo na mo ni JR sir. Muna yung gimahayan. Mao ginatoro, mao gina. Kung pagani sa nag-alintabo na tong kasuko, mubara o musirado gyud ang tornilyo sa tong utok, mao na nga dili ta makauna-una kung unsa ang gusto, kung unsa nga ngayong buhaton. Pero kung makatuog na gani ta, enigmata na to, mabag-o gyud o mubalik sa pagkaprisko ang atong panghuna-huna. Kining, sir, kumusta man si JR, ha? Si JR? Nimal. Kuwela nung ag. Asa mga tagbay din eh. Chenchen! Si Aro naman sab mo. Wag yan mo magkalungag din eh.
Hakbi na pagkabutanga, oy. Pagkagutom! Jar! Oh. Jar! Minanangpit. Jar! Jar! Gunding! Saan ito, yo? Nagunding ka ba yan lang nako? Mura mag-imo kundungan. Wa ka ginitahod na. Ha? Wa jud kay tahod. Kinsa man kang akong tahoron? Ay, espito ba? Muna ako gipasabot. Ay, nakakita magkukunin mong may abot sa inyo moong gianita ka. Way tao din is inyo. Tuwa man si mama nimo sa ospital. Pagkabuisit. O rin wailin hong agre. Buisit! Buisit. To ay kanon sa amo, JR. Ay, bahaw hinon to. Pero makaon pa. To pa'y sudan. Aw, ikaw, kaon dito sa amo na. Aron na doon taon to nimo sa ospital si Pasing o mo igsoon sa ospital, oy. Ay, Pasing, kumusta naman Kasing? Makagawas na merong adlaw dinis ospital, Gunding. Ay, noon! Kung wa pa ka og si Ma'am si Roy nga bitabang nako. Ambot og magunsa na lang kami. Wara pa kimi ibayad dinis Ay, ospital. Ay, naguna-una. Uy, kinsa man gumagtinabangay? Kita raman. Maluwi na gapon tong ginoo na to, eh. Diba, manas chinchin? Tuas kasir ning ospital. Nagbayad sa among bayranan aron makauli nami. Mao ba? Ay, pag uli na ako ganina, nakita na ko si GR nga may uli sad sa inyo. May anhe? Wa man. Oh, wala mo anhe. Giingnan ko man to. Giagda ko to sa kaon dito sa among bahay, pero may siga ramang mata. May lakaw. Abi na kumuha ni din sa ospital. Bataa, oy! Tabangi taong kong ampo para ni GR ug Toro, Gunding. To, ana. Nagsogod na pod ka, ha? Dili na makaayo ni mo, Sing. Dili na lang ko makapukong, Gunding. Si Toro, unsa man, wa ka makaalinggat niya. Wala ba? Ama Pasing. Ma, nabayaran ako ito sa cashier, ma. Salamat sa Chin-chin. Ginoo. Day! Nang Gunding. Ay, nauli rabas GR sa inyo ganina, Day. Ha? Mao ba nang Gunding? Ingon na gidakop si GR sa pulis. Wa di ay nang? Ha? Ha? Unsay gidakop si JR sa pulis? Ngano man, Gunding? Nganong gidakop sa pulis ang akong anak? Nimal. Ang kwartel papaturo nga akong gibutang. Nga akong gikuha, akong gibutang din eh. Ilaums ka pa nga akong gibutangan. Wa na din eh. Panuay, kisa may nagkuha. Kadagar ito kwarta, ha? Jar! Gawas sa inyo! Isubay ka! Gawas ya! Sa maron. Animal. Gidok-dok pa ka mong pultahan. Gawas sa Jar! Kay magmatay na! Animal. Tingog rong Miguel. Gawas ya! Gawas ya, Jar! Si Miguel. May mga ubang siya nga. May mga armas ka na. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.